Nasayod ka ba sa dangatan sa tao? Ing kalibutang masakit o nakaayo. Sa di madugay ato nang makitaan, si Jesus nga dugay na natong gihulatan. Unahon ta pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, mag-unsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, nasayod ka ba si Jesus sapit na mubalik, aron sa pagtuman sa iyang mga saad, magagantihan ang matagusa, kini sumala sa ilang binuhatan. Unahon ta pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, unang talang gayo ang pagpangalaga, dili lang mabalaga sa tung suliran. Una-unahon ka nidaungan niya ang kalibutan. Unahon ka pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, unahon ta pagpangitang gingharian, tanang butang igadugang lang, magunsag maang kung tibuok kalibutan. Apan ang kalag padulong sa kalaglagan, apan ang kalag padulong sa kalaglagan.